Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Enero 16, giuluhan og ang iyang pagpakigsuod. Ang atong teksto makita sa 1:15-13. Wala bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini nga ang usa ka tawo magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mga higala. Kapag laom, ang paghigala ay nagpasabot og balusay sa gugma, pagtahod o pagkamatinod-anon. Ang mga higala nagtinabangay o ganahan sa usag-usa bisan pa sa ilang mga depekto sa kinaiya. Wala ako maghisgot sa mga kaila, apan suod nga mga higala nga magdala sa imong mga sekreto ngadto sa ilang mga lubnganan. Kini mao ang gipili ni Hesus sa pagpangalan kanato nga iyang mga higala. Siya nahibalo sa tanan kanato og maayo, ang dautan ug ang mangilad. Ang bisan pa sa iyang suod nga kahibalo kanato, siya nagpili kanato isip iyang mga higala. Ang katapusang pagpakita sa gugma ni Hesus alang kanato mao ang iyang pag-antos didto sa cross. Apan daghan ang naghuna-huna sa Dios ingon nga usa ka halayo nga og nagamando nga agalon. Kinsa nagtagad kanato ingon nga mga olipon ug dili ingon nga mga higala. Sa dihang gisugo ni Hesus ang iyang mga tinunan sa paghigugmaay sa usag-usa, ang iyang gugma alang kanato mao ang panig-ingnan. Mao kini ang akong sugo nga kinahanglan maghigugmaay ang usa-usa og usa sa mas akong paghigugma kaninyo. Walay bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini nga ang usa ka tawo maghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mga higala. Juan 15:12-13. Unya siya nagpadayon sa pagtinaw, dili ko na kamo nganlan nga mga ulipon, kay ang ulipon dili masayod sa ginabuhat sa iyang agalon, apan kinahanglan ko kamo nga gihinganlan ko kamo nga mga higala, kay ang tanan nga nadungog ko sa akong amahan kini gipahibalo ko man kaninyo. 1:15 taman sa 16. Gitumbok ni F.F. Bruce nga ang kalainan tali sa olipon ug sa higala dinhi dili sama sa kalainan tali sa olipon ug sa anak nga lalaki sa Galacia 4:7. Si John Wesley nahinumdom sa iyang pagkakabig. Naghulagway ni iniingon nga panahon sa diha nga ang iyang gibayluan ang pagtuo sa usa ka sulugoon alang sa pagtuo sa usa ka anak nga lalaki. Kung siya nagpahayag sa iyang kaugalingon ingon nga kang Juan kaysa akang Pablo nga pinulungan, siya unta moingon nga siya mibaylo sa pagkamasinugtanon sa usa ka olipon alang sa pagkamasinugtanon sa usa ka higala. Gipili kita ni Hesus isip iyang mga higala o gipaambit kanato ang iyang mga plano. Kapag laom, bisan kinsa nga manumpa sa iyang pagkamaunungon, mahimong iyang suod nga higala. Versikulo 14. Daghan ang nagdala sa kasakit sa pagsalikway uban kanila. Tingali wala kagayod mapili bisan usa lang sa usa ka grupo sa dula sa eskwelahan o ingon lang nga usa ka higala. Apan si Hesus ang hari sa universo. Namatay alang kanimo og nagpili kanimo alang sa paghimo nga usa ka higala. Magampo kita. Dios og may gugmaon namo nga man sa langit, salamat kang Hesus nga iyang gipili nga kami mahimong iyang mga higala. Nagasalig kami nga dili kami niya isalikway tungod sa among pagkamakasala, apan takos siya nga higalaon labaw sa tanan. Sa ngalan ni Hesus, Amen.